Ika-34th katuig nga kasumaran sa Edsa People Power Revolution. Gihando pinagi sa Lihok Protesta sa nagadaang cost-oriented group sa Sugbo. Ano ang report? Sa Frente Osmeña Circle makita kining mga yellow ribbon nga gipangbugko sa palibot isip pagtimaan sa People Power. Ang nagpaluyon nini ang giingong silent majority kinsa wa mo patimaho. Dili usab sila apil sa mga nagrally. Samtang 34 na katuig ang nakalabay human mahitabo ang EDSA Bloodless Revolt. Hangtod karon makita gihapon sa kadalanan ang Lihok Protesta sa katawhan. Sama sa gihimo sa mga rallyista dinhi sa Sugbo nga nagsinggit sa ilang sentimento. Una sila nagtampok sa Frente Osmeña Circle dayon subay sa Osmeña Boulevard hangtod na sa PRO7 headquarter. Din sila may pahigayon og protesta. Balik-balik og nagpadayon ang pagpangayo nga unta hatagan og pagdagad ang sektor sa mga kabos. Panupang to serve and protect the people. Ilabi na, kakaroon ila. Ngayon nyo ang amo nga si Duterte. Samtang gisiradaan ang ganghaan sa PRO7, higpit nga pagbantay usab sa kapulisan ang gipatuman ug nipatuman usab sila sa maximum tolerance. Dili paigo ang EDSA para sa gihandom natong kausaban ug kalambuan. Kinahanglan ba ang katawan mo pakita sa iyang tinuod nga kusog aron makabaton kitag tinuod nga gobyerno nga kamaw mo tanaw sa kinabagdan ug kinalapdang katawang kabus. May diretso ang mga rallyista ngadto sa downtown area alang sa ilahang programa. Kauban si Godfrey Lian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.